Pag-ampo alang sa pagbaton ug proteksyon. Amahan, palihog sud-unga ang imong mga binuhat. Daghan ang nahiagom sa kalisod ug kabalaka. Daghan ang nahimutang taliwala sa mga kagubot ug gubat. Daghan ang nangalisang. Daghan usab ang mga kinabuhing nakalas. Palihog luwasa ang among mga isig kaingon nga nahimong biktima ni ining gyera ug mga kagubot. Biktima usab sa pagpanghasi sa mga dautan. Tabuni sila palihog sa imong grasya sa pagpanalipod. Hilabi na kadtong mga tawo, pamilya nga natubang sa mga hagit ug mga bahad. Luwasa ang matag usagikan sa mga kamot sa dautan nga nagpadayon gihapon sa pagpanglupig, pagpanghasi, pagpamatay sa tanang adunay kinabuhi. Amahan, hatagi og grasya sa mga panginahanglan ng matag binuhat, pamilya o nasod nga nahimutang sa alaot. Hinaot matagamtaman nila ang grasya sa pagkaon, tubig, sapot, ug kasilungan sa panahon nga adunay kagubot o kahabahad sa ilang seguridad. Hatagi sila sa grasya, sa kalinaw sa ilang hunahunag kasing-kasing, sa higayon nga nahimutang sila sa kalisod. Hatagi sila og kahayag, nga dili sila mga wala o dili sila mga hadlo, kay nahibalo sila nga naa ikaw, kanunay kanila. Akong giampo sa hingpit nga kung mahimo, maundang na kining mga kagubot. Mapitol na mga kabangis ug kahakog. Ang pagkamapahitas-on sa uban. Hinaot hayagan mo ang matag usa sa mga lideres namo dinhi sa among nasod ug sa matag nasod. Kaunta. Mamahimo silang ligdong sa ilang pagsilbi sa katawhan. Dili sila mahisalaag, mamahimong hakog sa kwarta, sa bahandi, sa impluwensya, sa gahom. Palihog gaksa ang matag binuhat nga namutang sa kasikalisang gikan ni mga tawhana. At tagi og seguridad ang ilang mga kinabuhi panginabuhian. Ug unta, tanan magpuyo sa tumang kalinaw o pakigdait. Uban kanimo, hangtod sa kahangturan. Amen.